Kasong operasyon o kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o kalapasan sa Section 32 sa Republic Act 7277 kung Magna Carta for Disabled Persons ang ipasakang kaso ni Michael Alan Pialago batok kang Mayor Luigi Quisumbing. Si Pialago siyang affidavit, mireklamo human gibalhin sa mayor ni Antong Enero 11 gikan sa pagka-social worker sa City Social Welfare and Services ngadto sa Batan sa Housing Urban Development Office. Din dili siya makaperform nining trabaho nunod siyang kahimtang sa panglawas. Kay kinahanglan magsaka kanaog sa maong buhatan. Sa gilawatang pamahayag ni Mayor Luigi Quisumbing, pinaagi sa Chief of Staff nini si Attorney Elaine Batan. Miingon nga sunod-sunod nga pagpasaka og kaso batok sa mayor klaro lang pagpangharas kaniya. Gipanghimakak ni Batan nga gidaog-daog si Pialago gumikan kay gikinahanglan ang usa ka social worker alang sa social preparation alang sa informal settlers ug mga sakop sa urban poor. Gani gigastuhan pa si Pialago alang siyang masteral degree study gumikan kay angayan siya sa mga trabaho. Sukad madistino sa hudo, wa pa siya mutungha sa trabaho tungod kay nag-bed rest apan giingong nakahigayon pagpa-interview sa mga radio station.